Forensic expert gikan sa NBI Kaloha sa kauluhan niabot na ni sa Sugbo aron moabag sa investigasyon sa kaso ni Christine Lee Silawan. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, karong hapon naabot na din sa Sugbo ang mga forensic o technical experts gikan sa NBI-Manila aron moabag sa ilang investigasyon sa kaso ni Christine Lee Silawan. Kini ang gikumpirmar sa GMA Regional TV kang Attorney Dominador Sima Franca, ang acting regional director sa NBI-7. Matud ni Sima Franca, karon lang hapon naabot ang team gikan sa NBI sa kauluhan aron mutabang ni sila sa paghimo og forensic analysis sa kaso sa gipatay nga batan-on didto sa Lapu-Lapu City. Matud ni Sima Franca, hipuson sa mga forensic experts ang dugang mga impormasyon, labi na niining technical analysis sa mga ebidensya nga nahipos sa NBI, labi na dito sa panimay sa minor de edad sab nga suspitsado sa krimen. Gustong matakdo sa NBI ang mga labi na kining mga blood samples ngadto sab sa biktima gikan sa mga kagamitan sab nga iya sa primary suspect ning maong krimen. Gibutyag hinuon ni Sima Franca nga sa kauluhan pa himuon ang dugang nga testing ug ang matching ni ining mga resulta nga himuon sa ilang mga experts tungod kay wala may pasilidad ang NBI Central Office, Central Visayas Regional Office sa pagtest ni ining klase sa mga eksaminasyon nga himuon labi na gyud kini mga blood og DNA samples nga ilang i-match og ilang itakdo gikan sa suspitsado og sa biktima. Nang hinaot ang NBI nga pinaagi ni proseso, mas makatabang pa kini og makagather sila sa paghulagway ni Sima Franca og incriminating evidence batok sa suspitsado nga gitumbok nga maoy responsable ning maong krimen. Ugmang adlaw gikatakda nga magsugod na ang mga technical experts sa paghimo sa ilang trabaho kabahin ni ining kaso. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.